Importante ang tukmang paghugas sa mga kamot aron malikayan ang mga sakit. High five para sa hand washing. Mao kini ang mas gipalig-on pa nga kampanya sa Department of Health Central Visayas Center for Health Development pag Global Hand Washing Day nga gipahigayon sa Totolan Elementary School nga nahimutang sa Dawis, Bohol. Gisiguro sa DOH nga matudluan ang mga ningsalmot sa tukmang paghugas sa kamot. Ilabi na ang mga nagtungha nga apil sa indigenous people communities nga maoy usa sa mga prioridad na makadawat og serbisyo kabahin sa panglawas ug sanitasyon. Itudluan sad ang mga bata sa saktong pagtutbrush. Tumong sa maong programa ang pagpausbaw ug pagpadasig sa kaalam sa mga tawo mahitungod sa importansya sa hand washing gamit ang sabon ug limpyo nga tubig. Importante nga siguraduhong limpyo ang mga kamot aron malikayan ang mga sakit sama sa diarrheal illnesses o sakit sa tiyan ug respiratory infection sama sa ubo ug trangkaso. Pinaagi sa maong programa pahimangno sa DOH nga kanunayong i-practice ang saktong paghugas sa kamot. Maong atong ipadayon ang maayong panglawas sa 7 kay sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.